gamay tanan. So, kaluoy na, may pagwa mo yung adtoy. Ako ra sila ko dahil magpupunta ako ni Kuya. Maugan? Ako ra may kuwan og sunta. Di iyang kuya. Kilay wa. May paganig wa mo yung adto. Pagkuha si Ilay. May paganig wa mo ning adto. Sus! Ayaw na mo ganit kape. Wala yung lain nga may kuhan kita may. Oh, sige na yun. Ayaw. Anong nagtag? Koy, sige mo pangayo niyo pa jud tagae. Sa mga Christmas party ay. Kasukoy na mo dula na si Muluyo kay mo na nagdala sa inyo. Ako di kay mo. Kalima lagi po ng angayo. Kalima na gay din ngayo kaluoy nya. Kada ko na bag-amot. 300 kapin. Dito ni sila no. Di tayo manghatag mo. Sila rin nagkakaog. Gunukaw. Nakakaog tita. So, bagay mo tatong pangasukan ta sila dito. Yung tataginan, dako gamot na lula nga, di min ninyo tagaan. Diwa ka nabusog. Nabusog. Ano busog, manday ka niya. Anong sipa makaglikra mo? Nabusog ko kay ginagawa. Baboy sa akong class sa mama na ako sa classmate. Alam, kasi siya may nagsukod ato. Atong yung ako, nagsugod na sayo niya, nag-count ako. Anak ko din, nalagi ko na ito, basta nagsugod na meron. Nagsugod na, nagsugod na, nagsugod na todo. Ikadasaya, kuya. Lugar tayo nakasugod, kaya mauwag doon, ipasayo ni kuan, ni tita. Sige si kuya, ataw nga piti sa timan. Sayo na dahil si kuya. Pag naman, Joy Grace. Ano niya? Yan sa'yo, si kuya. Salamat. Yan sa'yo, si kuya lang. Tres, katulingin ka. Ha? Yan sa'yo, si kuya. Oh, upapit ang timan. Sayo na si Alto. Alam nga kay nagsugod naman niya. Sa'yo, lab. Oh, ha? Mayo mo sa'yo, si kuya. Ay, di man kamayo mo saya, di man kamayo mo tagtakmayo. Yawa man dun. Yawa. Ikaw pagalit ka. Kuya, di ama. Kuya na kaya mo sa tubig, baba. Ako pasangin na. Kuya, nagbinan na po. Yawa man ka. Nalapod. Para mga pasanit. Kita rin mong pasilan. Away na pong duha. Ganto kay Daluhag ko, boy. Love you, yang. Asa res kuya, lab? Sabi ni Ang. Wala ko makanak sa kuya. Ang maot ko matinaw. Love you, love. Ano mo, lab? Bahala mo. Di man lubag. Di ka na mo, lab. Di mo yung mamutubag. Sige,
Puko na puko. Puko na puko. O, di. Sa daw? Pinagsayaw din. So, Ala, wako'y pamahaw, wako'y panadto, karon pa ko hingkaon. Kaya ko pong gamay ka. Gamay. Pagamayan pa dyan ko nimo. Anong di mga sawas amang sa'yo? Yay! Katong hingat ko diskuhan nga. Katong hingat ko diskuhan nga magsunod-sunod dyan ako bisa sa padong. May brabag di taas kayo. Kagi nga siya. May doorsan. Mga taon ko pang amang. Mag-ina ko na siya tulog ko na kumok baboy ang yan. Sana ko nung kumuli kayo pa. Asawahon ta ka. Nag-ingon man siya. Inaagi siya ng adlaw. Oo. Mag-punday. Mag-punday na nag-punday. O, dito amang itong ato. Ha? Itong ba? Itong amang. Napuntas. Ala. Asan na siya? Baka kakitaan na ilalim. Taas biya kayo man no? Gwapo man siya. Nga taas pa dyan. Amang lang. Ang tao mapagsugo. Ano na yun? I love you. Mana naman to siya ma? Ano to siya? I love you too. Oh. Inigsugo ni mo pangahoy o taon man. Kuhag sundang. Iya ko apong kahoy. Kabati mag-oras siya niya. Ah? Na. Wala. Umagula. Taon naman lang din. Uminyo. Unsa daw? Unya. Unsa magmangahoy. Sugog pangahoy. Magbuga. Then. Hi. Ingon sa bata TikTok na. Uli mo gutog yawa ba ninyong asawa? Mga asawa mo amang. Amang, oh. Ano siya, kamong mga bana ba, sige ko na mo kasuko og magyaw-yaw inyo hang asawa. Hindi mo gustong yaw-yawan, pangasawa mo amang. Oo. May mau na din. Oh. May mau na din na. Ay, nagpuyo ko ng kapinyan. Dara, man ko puyo sa ato doon. Dahil po na ng atong oy. Ito na taas na kayo siya ba niya, gwapo. Gwapuhan man ko niya. Amang lang siya. Unya gari, kanang magi lagi din magmotor. Katawa kinagari pa dong. Dapoy mo rin ili. Ingon nga ni siya lagi, karusada ko no kamuli kay pangasawon ta kay ni kuli nimo. Gahak. Ingon lagi ko no ina jud nga. Pag mauli kuno ka, mag-ihaw siya tulo ko baboy. Dito. Sana tulo pa jud. Ina siya 5 Yate. Napaliton. Kauna. Marani. Bukog na ito ikaw si mong mama.